Maayong buntag mga kasangkay. Di ang punta sa bukid haron magsubida kay haron manglugit. O dirita magsubay-subay sa kadalanan, dalan nga nagpilit-pilit tungod sa ulan. Mauni ang subayanan sa mga pobreng makaluluoy. Og ni sayo ko kay haron di ko maabtan og ulan. Ang piting kusugan nagdalay dagay dais sa kadalanan. O kini nga video mga sangkay unta inyong isir harong makita sa uban. Diri sa kabukiran, langgam ray madunggan. Walay tingog sa tao tungod kay tuwa sila sa patag kay wa na nagpuyo diri sa bukid nga lapokon. Lapok nga kadalanan wa nay musubay ug ako lamang. Nag-inusarang nga nagbaktas ining kadalanan. Mga sangkay, maayong buntag sa inyong tanan. Kung kinsa mga wa pa kamakahalamata na mo. Ug kung kinsa tong naay mga trabaho halabakod-bakod mga sangkay. Muatan sa ulan sa paglakbay sa kadalanan. Pasensya na kung mali-mali ni akong balak. Tungod kay karon pa ko nagpractice. Practice ining walay kahumanan. Balak nga wa dito wa diri. Madungog na to ang tingog sa mga langgam nga nangandoy sila og init. Init nga walay katapusan. Mga sangkay no, pasensya na. Wa man tayo lingaw ining magbaktas ining dalan. Kita ra isa. Nagpractice tagbalak-balak mga sangkay nga kanang wala gud nato mahibal igod nga mga balak nga. Haron matun-an na to ba? Karon mga sangkay duol na ko sa ako ang utlanan. Utlanan nga sa akong gibaktasan nga peti kalayo. Layo kaayo mura og sagbot nga giibot nga ibot sa imuhan. Ihubak na ko mga sangkay. Pakishare mga sangkay. Bye bye. Love you.